Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang muhuna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ay, hello! Kumusta ka mo? Yan sabi niyo, agad si Kanginan Tifon Morales and then ako sa partner din napita si Juanita Yad. Kumusta ka matanan? Kung ako ang pasultihon, natural, asap kita, always say a prayer. Atong pagampo, atong panalangin ito sa labang magagahom. Mga atong unahon sa tanan. Lord, thank you kay Lord sa imong gihatag ka namong grasya. Matagalaw. Thank you, Lord. Okay. Ang so, tampo karon ang katahagan ng pagtigad, no? Pinadahan ka usa ka lalaki. Ang mapatago lang sa ngan nga Jikoy. Kinigibawatan o duwa sa radyo ni Arellano. Kaigsunan ang atong sender si Jikoy. Kini ako problema bahin ni sa akong pagkatawa ambot og ngano nga ako bigigituyuan taon. Pero aron nyo masabtan ang akong problema, no? Inaniw na ko pagsugod ang tanan, ha? When no one else can understand me, when everything the wonder of you. Ay! Ay, pagkanta ko diri tayo, day. Kanang imong tingog, no? Ay mo pa nang gitindag balot, mapusuan pa. Biyas din ko tayo. Ikaw ba? Tarungan ko lang kinabuhi ni mo. Ay nga no man tay, ha? Awara. Dito ko sabot ni mo usahay. Paglibog yun ko. Ay, tay. Kung siyempre kita na ako, maunanda. Kansuyab ko sa iyong panan, madagyad na. Di na ako ikalimod, tay. Suyab ko. Dili ka mauwaw, Jikoy. Matsukay kag lawas. Masulado. Unya, igat pakas na gamatay. Ay, sino ko, tay. Kinaunlan mas ko trabaho. Trabaho sa mong mata. Ano na ay bayot na usa ka gym instructor? Tay, ano rin ko kumuladla din sa ato? Dito sa gawas, dili. Uy, bantay, ha? Makakita gani kung mag-ikid-ikid kang mulakaw sa gawas. Putlong kung gunang tumol sa imo buhangan ka. Ay, putlong. Yung pailisig lungaga. Hello! Bayot yung... Ay, bisag kong sao. Bayot kag yung nako. Bayot! ATY, tay. ATY. Ay, pawar ko si Koy. Pawa. Ay, mamatay ko ni mong sa'yo buhangan ka. Pawa! Tay, balik ko, Jim. Babu! Sabes que te quiero, tú te aprovechas porque sabes. Ay, Jigay. Kaniyara ba ito ng ngitas madam ni mo? Aha, ano man? Ang way structure kaniya Zumba. Ay, marisuset. Oh, absent. Mo itong nanawag siyang madam. Nganong nawag ba siya? Gipiskat. Nya, ikaw di ay tiyok. Kumao na Zumba eh. Mas ikaw ba nga iyan na nakimay kang sayaw? Ngayon ika. Mo ito ng ngitas madam ni mo. Lagaw to na to. Madam. Dali ka rin, Chikoy. Suot ka rin, kaya doon na tayo istoryahan. Madam. Diin ka man, huwag makaganina. Ni-absent ka?
Awa, madam, ni duty man ko. Pagka-auto, niuli lang ko sa amo kadiyot. Sabay ba kay nagsusi taon kong tatay, madam, kay may pamati taon sa lawas. Mao ba? Gipatawag ta ka kay si Suset murag madugay-dugay pa to. Kay puwertig yung kuwaha sa mata unya murag mo file lang kuno siya vacation leave. Ha, mo ba? Unya kay wa man tay makapuli niya moong ikaw ang muda sa Zumba. So, ikaw lang sa tingali ha. Okay, madam. Good. Sige lang kay ako ray mahibaw sa imong sweldo. Total ang Zumba kada hapon naman na nya katulos sa usa ka semana. So, ugway Zumba, ana lang kada sa gym. Kahibaw na ka, mangita sila instructor nga dakog lawas. Sama nimo. Okay, madam. Okay, sige. Kamu na'y bahala din ha. O gutumon mo, pagkuha lang mo sa kantin. Ipalista lang. Thank you. Okay, madam. Gigang magic ko'y power mo kayo. Daog ko mang 200 pounds. Grabe. Bay, bagong enroll, ikaw na bahala na ha. Okay, magic ko'y. Ato ko spikas kwarto, kaya basig daghang mapil itong Zumba. Ikaw na bahala din ha. Okay, bye. Ako yung gitago nila, ako pagkamahuyang kay naibaw, man ko nga, kung mahibaw sila, dako kayong gubot, dako kayong isyo. Kay sila nagtuo nga macho, gwapo kay kong pagkatao. Pero walang sila masayod nga surahin ko si Rina. Unya? Tikoy, di ba na magkay-duty sa gym? Tay. Pero basi di ko makatrabaho tungod sa akong kahimtang ron. Aray. Sabay nito po ni mo bata ka. Nasobrahan na sa siguro ka sa pag-workout. Sa may sakit ni mo? Maulagi tay. Nanglan manggod. Kay absent ang usa ka fitness coach sa gym. Ako rang usa. Doon na pa'y Zumba pagkagabi, ana. Okay. Murag, tibuo kalawasan ako ang sakit ay. Nakayhaplas diha ay. Dili ego ang pahid-pahid lang. Sawayan Mauni akong giinom nga tambal sa panakit sa kalawasan. Maong tanawi mo, tatay. Kusgan pas kabaw. Unsang tambala man ni tay? Alaksan ifar. Imna para sa sakit sa imong kalawasan. Mahupayan dayon ang imong gipamati in as fast as 15 minutes tungod kay duna kini kombinasyon sa ibuprofen o paracetamol diretso sa gigikanan sa sakit. Anak, asa man ka? Kumusta naman ang imong pamati? Mutrabaho na ko, tay. In as fast as 15 minutes lang, naupaya na akong gipabati. Okay man di ay ning alaksan FR, tay? Basta alaksan FR. Mao ngayo baliwala ang panakit sa imong kalawasan, labi na sa klase sa imong trabaho. Laban lang. Kung mo sakit na gani ang kalawasan, i-alaksan FR dayon. Salamat, tay. O salamat sa alaksan FR. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Uy, bay. Bay, Chikoy. Samgang kadagtuto ng gasog ng bes nga nung ka. Pero di mo nga nakatuto ka na. Ako lang kita nao ang bugdo. Sa bugdo? Ang iyang dughan ba? Tandi sa ako, ba? Kay kinsay dako na mo dughan. Dughan day, pero... Ang pirtil nung nakatutok sa ubos. Ang iyang paa, sad? Ako sang tandi sa akong gidakon sa akong paa o ang iyang paa. Ay, di na pala si Muway. Ako siyang lawas, pero ang purma, bati kayong tanaw, di ba? Di pala si Muway. Purma kayong lawas, bida. Pila kay chicks nga imong nabugha ba, no? Kanahan chicks niya, bida. Lucky ako, no? Abay, gisinyasan kong madam. Murag, patuon ko ka dito, tol. Sige, bay. Ako rin sa diri. Sige, bay. Hala akong idol. Nag-bench press siya. Pulbida. Naghayang.
Haloy, iyon na tanan. Oh my, gasoline station nga nasunog. Marayog kong paglimutan ani, oy. Hala, isitsitan ko niya. Murag, magpatudlo siya. Ako duhulon. Haloy, kagwapo niya. Oh, you, sir? Hi, nani, sir. Kini number 7? Ha? Try-ship na siya, sir. Kini. Kini ra ba, kani? Para luyo sa braso ni mo, sir. O kini sa mao ni bicep. Sunda ko, sir, ha? Inanay on magunda, sir. Okay. Ikaw na sa, sir. Kana, sir, kana. Good. Okay. 10 counts lang, sir, ha? Nya, 3 times, okay? Kana sang gamay, sir. Ayaw ng bugat, kana gamay may gamita. Bago pa man ka. Kana lang gaan, kaning 10 pounds, oh. Ano lang na to, okay, sir, ha? Abay, meet yung gunot ang tulo na ingon si madam. Nigda yung gunok sira na to. Nga nung kita man, tol. Wala ko may baho ba eh. Yun na, wala ka masuko. Wala man, murag ganitong malipayon. No ba? Saan ko na yung meetingan, tol? Basin sa atong increase. Sus, kanindot ka na tuloy, tol. Bita, kapag laki, nagikuha na, tol. Ilong di abay. Magkatawa ang tani mo. Anong tao na? Kawag itay ang ngayon mong babayot eh. Dako na maglawas yan, babayot ka. Otro di ang ngayon mo bayot, ha? Sagol mo na sila. Napoy tambok na iniwang. Mga bayot mo po na. Napoy matso nga bayot. Oo, no? Pero, what ayun na, ya? Uy, unay, so baka niya tuloy. Lisod taon na ako ka-type tol, ha? Ngayon naman. Panamin sa tol. Kakili mo ba eh. Napay nagsumba rito? To pa, si Annette say akong gipadaan dito. Kapoy ko, oy. Ay, kapoy kayo, oray. Aba ka na eh. Sa ganahan lagi ka dali kay dagang gwapo. Karoon ba sa naigwapo diri? Bag mo ka ba? Ay, kalimot meeting ha? Busig muli ka dito, kay manglaki ka. Hindi, lagi. Unya, pag human sa gyud sa trabaho, nag-meeting, ma'am. Kuyawan ko, kung sa meetingan, kay basig ako ba? Kay naibaw na gyud sila, kung sa ko nga pagkatao. Gawas lang sa among manager nga si Madam Jacqueline. Unya. Okay, so, more ka tong meeting, ha? Og ikaw, Jikoy, pabilin sa kay doon ako'y gustong isulti nimo. Sige, thank you. Madam? Jikoy, gipabilin ta ka kay doon ako'y mahinungdanong isulti nimo. Unsa man na, madam? May ablihan kong usa ka gym, og may akong gusto nga ikaw ang mo-manage dito, ha? Unya, may moabot nga investor nga gustong mo invest sa akong gym. So, kinahanglan nga makumbinsi na to siya og atong mapakita niya nga maayo na to pagkada ang maong gym. Okay ka, ana, Jikoy? Okay, madam. Kinahanglan nga ampingan gyud nato og maayo ang iyang pagsalingan hinato. Kinahanglan nga buhaton nato ang gusto niya. Unya, atong mapakita niya nga kamaog yun ta nga mo-handle sa maong negosyo. Okay ba, Jikoy? Yes, madam. Okay kayo. Ano saan siya? Ano sa tamang kigimamata na niya? Sunod adlaw, moabot na siya. Usa ka balikbayan. Wa ko kasabot sa kong gibati. Kay murag nalipay ko. Murag sa kong nahadlok. Nalipay ko nga ako may mamanage sa bakong gym. Unya, kuyawan sir ko. Kay basig, stricto di siya. Unya. Jikoy? Ma'am? Dali, kuyugi ko. Atong sugato ng atong bagong investor. Okay, madam. Tol. Kamu na sa din tol, ha? Sige, bay. Okay, let's go, madam.
Amo gisugat ibadam sa airport, samot kulbang ako gibati. Kay magkita naman gyud mi. Kulya? Mitug pa ng eroplano nga iyang gisakyan. Pangandam, Haji Koy. Okay, madam. Siro sa madam? Murag duha man tingali sila. Huyok iyang asawa. Okay, madam. Dali. Ato siyang atngan diri sa may gate sa arrival. Dali. Okay, madam. Dana ay, nagawas ng mga pasahero sa eroplano, Jikoy. Uy, tuara. Ha? Tuara si Jikoy. Hello, Mr. Donato. Asa ka, ani? Hello. Siya. Ginoo ko. Mabayo tayo ko. Hello, good morning. Hello, Sir Donato. Hello, sir. How's your flight? Okay lang. Siya ba ang sinabi niyo na gym instructor? Yes, sir. Si Jikoy. Jikoy, siya si Mr. Donato. Ang mo-invest sa bago natong gym. Hi, sir. Kumusta? Okay. Ang iyang misis, Jikoy. Si Ma'am Auring. Hello, Ma'am Auring. Hi. Hala. Gikidatan ko niya. Hala no. Mao ni instructor, macho, unya gwapo. Thank you. Iyang ko tubayo ang akong kamot sa tabag siya. Hindi. Purpita. Unya, iya ko kidatan. Hala no. Ang tinoo na develop din ko pagkakita na ko Mr. Donato. Unyang iya bang asawa, mura ka gusto na ko. Problema na ko kay bigsigi makanas gym ang iyang asawa. Halos kada adlaw. Unya, miabot ang panahon nga nagparamdam na gyud iyang asawa taon ako. Pero to ako may love siyang bana. Usa rin ako. Palihog tabagi ko no ko ninyo. Ang sabahan ko kamoy pasultihon. Jikoy. Sa tanan nga babati na to. Ate Jijen, good morning. Kuya Alan, naapa ko, Kuya Alan! Naapa. Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy, Permi. Salamat kayo, Don Pepe, ha? Unya, gawa sa Don Pepe Tablia na ay OB, special tasty fish cracker o Paulitos Macaroni Crunch. Palit na mo kay Lami. Lami kayo. Unya, mahappy kay ka. Sama kun mo adto ka sa Happy Mart, wadlo na kulot tabunok og maktan. Happy kay niguli kay barato ang mga paliliton dito. Adto lang dito palit sa inyo hang mga kinahanglan. Hi, Bam! Good morning, Bam! Og sa tanang mga bata, ha? Inom yun mo og Don Pepe Tablia. Og ingon man ang atong Paulitos Macaroni Crunch, ingon man ang atong Tasty Fish Cracker. Og sa to ang vitamina nga OBG may espesyal. Ugong lang mo diha. Unya, kanisa nga to ang kape, kaning akong gikutaw ron. Mauni ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban sa imuhang mga trabaho. Kutob sa tibok, adlaw nga matrabaho ka. Why problema kay kondisyon panington ka sa pag-inom lang ni mo aning ato ang kaping matapang kaya kang ipaglaban ang Sed Panyawan Coffee Mix. Mauni the best kanatong imnon sa ato ang pagtrabaho. Unya sa mga tao po ni Kuya Nick Pipito nga gamit na sa ato ang Sed Panyawan Coffee Mix. Thank you kay ni mo diha Basta Toledo, Kuya ni Pipito, Dodong GR Pipito, Vice Mayor Choy Asnar, si Ricky Asnar, si Ryan Kangki, Ma'am Casmer Araw, ang si Lister Daan, Kutya Lister Daan, ang anak ni Noy Tiban, og ingon man si Dong Francis Espares, og si Hari Iran, Dave og Tumulak. Hari Dave Tumulak, si Doc Boy Labella. Labella. Grimar Bariti sa Buisa. Okay, the Wi-Fi man. Okay? Ate Pres? O, bagong pasalamatan, Gulyat. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar. Ayog sipyata pag inom kada adlaw gyud katulad sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay kamukaon sa imong pamahaw, inom daan og sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule.
Inig pa diuto ni mo maog hapon. Usag hapon ka kapsula sa said Panyawan Herbal Capsule imong imnon. Una ka mukaon sa imong paniudto. Maog hapon inig panihapon nimo sa di pa ka mukaon sa imong panihapon. Inom na sa kadaan ug sa ka kapsula sa said Panyawan Herbal Capsule. Og alang na to na problema gyud kaayo bahin aning kidney o UTI, ayaw na magkabalaka, ayaw na magkahadlok or magkuol. Tungod kayo na makatambal, makaayo, makapaalibyo ang atong kibati bahin aning kidney o UTI. Kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula. Sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot halang sa kidney o UTI, Kogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Sa tanan po na ito mga kaigsunan nga may gamit sa ito ang Said Liniment Oil. Thank you. Yun kanyang tanan sa inyong ang paggamit sa number 1 nga plus ang Said Liniment Oil nga tinuod. Muwag lang sa itong mga panuhot, pamaol, panakit sa kalawasan, varicose veins, katul-katul, kuto sa kabataan, ilikay, pagyuntas, sa dinggi kon mga haplas na ato sa ato ang number 1 nga haplas ang Said Liniment Oil. Pero anada palit sa butika. Pero wagali sa butika ay adto lang bugod sa ako ang Facebook. I-type lang ninyo ang Panyawan Herbal sa Said Marketing. Inyo na makita ang mga genuine diha nga mga produkto sa Said Marketing. Unya, kabubaban nga, ang yuutasan mo nga, i-like, i-share sa page na to ha. Unya, i-share, unya, comments po kung sa inyong gibati o kung sa inyong nakuha nga ni palit o ni haplas mo sa Said Liniment Oil. Unya, kung kamo mga lagyo, pwede mo mo order sa Shopee. Kay naarin ha ang mga produkto. Nga ato ang kinahanglanon, labi na yun sa Said Liniment Oil sa Shopee ha. Okay, Bam! Salamat kayo! Good morning, Dia Consel Nel Fortaleza o ni Sister Dima Lor sa Matapay, Ilongos Leyte. Ready na nga ito mga contestant no, para sa ato ang The Singing Star Bulelit Category, January 10, 2025. See you! Charles! Salamat to sa mo din ha. Sister Basalia Alferez, Brother Nicanor Kaingkoy, Nikki Badayos, Miguel Bacalso, Rosalina Labandero, Labandico, Rosita Labandero, Baby Helieka, Dina sa Mount Carmel, Paris, Lutupan Toledo City, at mga sakop, mga banana to sa The Holy Face of Jesus. Salamat kayo sa inyong mga pag-prayer meeting. Dito mo kudo na ba kami tambungan nga mga Ura Santa, diha matag Martes at tong simbahan sa Lutupan. Ayaw ko makalimot sa inyong pagpakaligo gamit ang Celebrity Kojic Beauty Soap. Ano na kayo mga sangkap, mga glutathione, papaya extra, cholesterol moisturizer para na dili mag-dry ang inyong skin. Mahimo ko mong kutis artista o kutis porcelana, younger looking. Doon na gani murag blackheads or whiteheads. Doon na pa ito inyong panay ito. Doon na murag katol-katol, murag up-up o sa paniha. Celebrity Kojic Beauty Soap. Doon na kani mga gahom, mga sangkap para dili mag-dry yung skin. Doon na kani mo repero sa mga dead skin. Apan ato lamang sa butika. Mga tana, ayaw ka mo patakaw pamalitan na nag-isuri-suri. O gi-offer baka nga yung kini mo original ayaw. Pag-inquire ka mo dito sa butika, unya tanawa, doon na ba kini Tatak Said Marketing. Said Celebrity Kojic Beauty Soap. Good morning! Unya, sa tanan po datong mga kaigsunan nga wa masayod nga anong nasakita ng mga cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, uban pa natong balatian, labi na yun, constipated, kasus, problema ha, yun ana taon. Maunay maglisod kag itsar, ini kabuntag tungod ang mga hugaw niya mo pundo. Maunay magdaag kulong cancer, kuyaw yun kaya taon. Nya atong kidney, problema sa ta, kay maglisod tag pagi. Mauna, nya atong prostate, sus, samot na. Tungod na sa mga toxin, nga lisod sa atong kalawasan. Kay kanang toxin, maugin mo daot sa atong blood cells. Ang blood cells ato tihatod sa oxygen nutrients ug tubig sa atong kalawasan. Ini kadaot ana, mustiki or bulapot ang imong dugo, mao na nga mo poor blood circulation gyud ka. Imnan gyud na nato og G-Detox Plus Herbal Capsule.
Kinahanglan yung kaminog, murag maintenance mo, sa kapsula o sa kauras, sa di pa kamukaon. Pero doon na kay balatian, inom yung ka o katulo, buntag o hapon, usangan to duha kapsula, bali katulusaw sa kaadlaw, o sa kauras sa di pa kamukaon, imna na natog walungan to sa 12 kawasong tubig, matag adlaw gyud. Busa kung gusto kang muwagtang ka ng mga toksin sa imong kalawasan nga mainungdan. Sa imuhang balatian o karon ligon gyud kanunay ang ato ang vital organs sa inom gyud ta matag adlaw og Chi Detox Plus Herbal Capsule. Ang pinakakusog number 1 nga mutangtang sa toksin sa tuang kalawasan. Ati Pres, Ati Bam, asan mo? Hello! Good morning! Unsa nga sa tong sinder ganilan? Atong sinder si Jikoy. Okay, unsa to yung problema, ane? Ay, kanila lagi problema niya, Bam, kay na si kanang tinaguan nga, dili niya kayo kabulgar. Pero yung mga kauban, kay bao naman, nga inaana siya, murag double blade siya ba. Pero dili yung double blade, kanang medyo bayot yun siya. Wala siya muladlad. Wala siya muladlad. Ang niya? problema, ani niya, Bam, kay gipada siya gym ni Ma'am Jacqueline. Gipadasig gym karon ang ayahang mga siya nag-manage. Siya nag-manage sa agihang amo taon naibog man niya ang babae. Nya ang lalaki naibog siya sa lalaki. Saon man niya, di ba? Okay. Wa magkahibalo ang amo nga kuan may pagkabayot siya, no? Wa siya magladlad og maayo karon naibgan siya asawa. Apan siya naibog sa bana. Bana. Ginoo. Sauna na. Ikaw ba be? Gindutan niya, no? Duha iya. Naibog siya bana, naibgan siya asawa. Matsumugod kuno kay siya glawas, Ate Pres. Nindot kuno kay siya glawas. Oo. Time sa, doon natin giya diri, no? Unang Juan. Ang lawas, Ate Pres, ang kagwapuhon mo rin si Alec Baldwin. Alec Baldwin? Guwang na maro sa Alec Baldwin. Pero pag ulitaw, Alec Baldwin. Gwapo kayo. Di na tayo gwapo. Marag di ta katog magtanaw. sa mga batanong pa artista. Kisa galing na batanong artista sa Amerika nga gwapo sa batanong pa, Tom Cruise. Sila si Brad Pitt. Pero di kayo kagwapuhan ni Brad Pitt. Dili kayo. Kunwa siya bungot bati. Mas gwapo yun si Alec Baldwin. Ate Pres, sa unang panahon ko Ate Pres, sa mga artista kuno sa kawasan nasod, ang pinakagwapo kuno sa unang katudyo kuno sa Elvis Presley. Ay, di man gwapo. Ay, di man to gwapo. Nindot na to sa tanawon, to sa nga tire niya, makanta na. Charming lang kay ba, ganahan ka, pero di di gwapo. Ay, are lang tas ato. Anatay pag-iya ni Alan. Sige. Unang Juan, Kapitulo 2, versikulo 16. Kay ang tanang butang nga iya sa kalibutan, ang unod nung kahidlaw, ang tanang gikaibgan sa mga mata, ug ang tanang gipasigarbo sa tao, dili kinaiya sa amahan, kundi iya sa kalibutan. Mga bitaw nagingon nila nga sa Paris, padirubod nga, ay mo panghabog, bugiro mo, gwapo mo. Nya daghan mo kwarta, nya nindot mo mga bahay, nindot mo kuwan. Ini nga tuban nyo sa Ginoo, ang pangutana sa Ginoo, sa imong gibuhat, sa imong mga silingan, mga kuwan. Kamo, bugiro mo, mga gwapo, kayo mo mga dindot mo sakyanan, ang inyong sakyanan, sobra pagali kayo. O nya, daghan kayo, nya, kadiyot Ate Pres. Naagay tinuod, Bam nga, kanang daghan kag sakyan na, no? Magbuong kung saan ka paggamit nila na, nga perti man daghan. Ato tiwaso nung basa. Okay, sige. Atong balikon. Kay ang tanang butang nga iya sa kalibutan, ang unod nung kahidlaw. So mao ning maibugon kita, Ate Pres, no? Ang tanang gikaibgan sa mga mata, dalagi, ug ang tanang gipasigarbo sa tao, dili kinaiya sa amahan, kundi dili iya sa kalibutan. Ang kalibutan ug ang tanan nga naa niini nga gikaibgan sa mga tao, mga hanaw, apan ang magbuhat sa kabubuton sa Dios, magpabiling buhi hangtod sa kahangturan. Okay? Ang tanan ko nung gikaibgan ug tanang gipanag-iya ni Muguliat, ilabi na mga butang o katumang mga unod-non nga mga pagbati, mga hanaw ra tanan. Mga hanaw. Ay kadiyot kayo, Ate Pres, si Vice Mayor Jolie Flores sa Barili ng musta sila nato dire. Oy, mao gyapon. Makita ra ta diha, Vice. Kuyog karon si Ate Pres, Vice. Muhalad man ron siya awit ato diha. Saingan. Nini. Di ulang karon mo dito sa kuan, ha? Nini adlaw. Nining adlaw gulat kat pag-record na to.
pag-record na to, aning pizza 9 sa May Disyembre. pista sa ilahang May guys variety niyo. show dito sa Patupat. Patupat barili. Dili variety show, drama. Langit kakilat. Langit nini kakilat ako pag-record, no? O, airman ni nato. O yung si Ate Pres, ikaw sa bam. Ito. Sige na, ma'am. Wala tayo siyang alambre. Tinood Ate Pres. Oy, kanang daghan kay sakyan na. Oo, lagi. May ibon ko, gulyat ko. Saan nila paggamit kada adlaw? Pila ka buok? Ila pa nang gihatag og Grabe kanang ha, mga uy. pobre gihimon lang mga bay. Ito, uy. Milyon nga sakyanan. Grabe ha, lagi ba? Grabe ha. Unya, ini kamatay nila. Di yun na madahil na sakyanan. Di na. What yun? Madunot na. Ay, katong gingon Goliath nga maraming bahay, maraming pera, tinuod. maraming sasakyan, maraming asawa. Pag namatay kayo, isang kabaong lang. Isang kabaong lang kayo. Balik ka. Balik ka. Ang maayo nimong buhaton kasi Cinderland. Si Dudong Jikoy. Ang maayo nimong buhaton Dudong Jikoy, no? Kanang naangwa mo gina kay baway mong amo, pag na yun lang na nga ayaw ipahibaw, iutong lang ng imong kaibog diha. Kay matod pa dire, kung maibog kita, puro mo guni mga unod nung kailibgon kunis kalibutan. Ikadaw sab na may asawa. Ang asawa na Ang ibog. kuyawa na ba, kung mada siya sa asawa, kana bang mada na gyud siya ba? Kana bang tintalon gyud siya sa asawa, sa niya anak. Uya, dilisan kuya, og matintal sa bana. Ang parihar naman. Siya may matintal sa bana. Og Ang siya kuya, og siya may tintalo sa asawa. Kaya sige, maganto nitong asawa. Hayahay kay siya, uy. Wa ako, ana, dong, Jigoy. Yahay. I-try sa kuno ang kanang babae, dong. I-try. Basig maulian si Ate Pres ba nga, malaki Punta niya. na ko nos bambinas. Ayaw, Suway uy. mabambina. Nakasuway one week, oy. Unya, waman din ko na laki. Ayaw, oy. Ayaw. Ang ana, Na. prangkahin na lang gina sila, iladlad na lang yun, nga ingon anak ka. Wow na. Entonces, dili ka maibog sa laki, unya, dili po ng babae ang asawa sa tigiya nga maibog nimo. Aha. Ana. Mulikay na sila. Likay na lang. Ang ibog mo, mulikay na. Paibawa, Bayot man ka, di ba? paibawa ang asawa nga bayuton jud ka. Dili bayuton, bayot. Bayot jud ka niya ang laki, o may Ina, bawasan siya. nga bayot Dili ka. man na mo tubay nimo. Di bitaw. man na mo tubay nimo na may asawa. Entonces wala kay problema ug makatuo ka na nga maghayang. Mauna. Dili ka lang sa gawas dili lang jud koy ay magkuyog ta. Awot sa pa. Salamat ug dagat tulumanon. Correct. Sige ba? Paso. RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Dr. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Anaza, hingkod ang pangidaron, taga Mahaplag Leyte. Punto legal kining akong suliran.
Kabahin kini niining yuta nga gipantayan sa among mga ginikanan samtang buhi pa sila. Ug karon nga wa na sila, kami ng mga anak ang napuli. Aron inyo hisabtan, sugdo nako dihang buhi pa silang mama ug papa. Ingon ini ang mga panghitabo. Unsa ba gani ang tuiga nga nagpuyo dinhi pa? Dito pang kuan, 1992. Unsa din na pa uy? 1992. Aw. Kamo ba, pagkatun ko numuan ng mga pulo nga be, paningkamuti ninyo nga dili mawa ng mga pulo nga. Aywan na naron pa uy. Ang mga batanon karon pa, di na gyud makasabot ana. Maunay nakaapan ninyo. Unay nakadaot ninyo tungod ng cellphone. Sige lang mo gunit ng cellphone. Ultimo ang mga batang gagmay nga wapa maka-eskwela. Makamao na nga mag-in-English tungod sa cellphone pero wa kasabot sa to. Kay high-tech naman ko taron pa. Mao ka ng mga kinaraan. Di na gyud may makarelate ana. To di ay nganong nangutana man ka kung kalos ata nagsugod sa pagpuyo ining yuta. Ang akong nahibaw-an raman ko pa nga dili ni atong yuta ang atong gipuy-an. Oo, sa magtiayo ning suod ka inako. Dili gid ako ang una nga nagtukod og bahay ining yutaa. Wahirata alang uban diha. Apan ako ang gisaligan sa pagbantay ining yutaa. Ako ang gisaligan nga mukolekta sa abang nila sa yuta uluna nga mo'y ilang nga gitukuran karon sila mga bahay. Oh, mao ba pa? Ug ang tao mamatay man gyud. Ako nang gisabot ang tag-iya ining yutaa. Nga kamo lang gihapon ang akong mga anak ang mupuli sa dapit isip sinaligan ining yutaa. Papa sabi, iskutan ng matematay diha uy. Matay man gyud. Aba, di pa uy. Layo pa kay na uy. Mag-uban patagdugay pang katuigan. Unsa? Mao na ma. Lain kay sinultihan si Papa. Nangutana raman ang takubahin ining yuta ang atong gipuy-an. O ganong maumasad na imong nahuna-hunaan nga ipangutana sa imong amahan? O nagpakisayod lang ko god sa ubang detalye ining yuta. Kay wa pa ba ako mataw dihang una mong nagpuyo dinhi, di ba? Oo. Dugay na gyud tang nagpuyo dinhi. Og mga maayo sad nato ang tag-iya ining yuta. Gilat ang gisaligan. Kana tungod kay nasayod og nakaila ang tag-iya sa yuta nato. Nga wa gyud ta manglimbong nila bahin sa kita ining yuta. Ang mga nakulitan nato sa mga nag-abang dinhi, ingon man ang kita sa abot sa yuta. Ato manggid kining isurrender sa tag-iya. Kay naaman say uban nga nagpuyo dinhi nga nang sanggot sa mga lubi ug maghatagan sad og bahin sa halin sa ilang tuba. Ug ang matigom nato, ako manggid kining ihatod sa bahay sa tag-iya. Magpay respeto. Uy. Naunsa ron si Papa nimo Anisa? Naunsa ka pidyo? Dili na mo respeto nako ang mga nagpuyo ining yuta. Ha? Kay nga naman di pa. Kadugay na nakong nagkulikta sa ilang mga abangan sa luna nga ilang nga gi-okupar. Karon na lang sila moingon nga wa na kunutay katungod nga mangulikta sa ilang abang. Unsa? Kadugayan, magbagulbol na nga panilngan sa ilang abang ang mga nagpuyo sa yuta nga gibantayan sa akong mga ginikanan. Kay wa na kuno sila'y katungod nga manukot nila, nanlapay mga katuigan, nangamatay ang among mga ginikanan o kami ng mga anak ang mipuli sa pagpaningil sa mga abangan sa yuta. Miabot sa pag-unom katuig, gikan nga namatay ang among mga ginikanan. Gisunod na mo ang gibuhat sa among mga ginikanan kaniadto, nga ang among matigom og paningil sa abangan og abot sa yuta, among irimit sa tag-iya sa yuta. Unya, ang akong bayaw nga usa sa nag-abang sa yuta, milansar pagkakonsihal sa among barangay, og midaog siya. Unya, Ate Nisa, oh, ngano ka naghangos ka man dong dyan. Nakadungog ko nagbiting dito sa barangay ang mga nagpuyo aning yuta nga atong gibantayan. Ha? Oh, bahin man sa unsang ilang gimitingan, oy. Wala ko kay bawa na. Oh, nganong naghangos ka man gid nga nagbalita nako, ha? Ang te. Ingon man sila dito nga papawaon na kuno nila dinhi. Unsa? Oh, nganong niaman mo sa among bahay, Jigger? Aw, konsehal Jigger na di ay. Niaman pud lagi ning pipila nato ka mga silingan. Kay ipahibaw na mo ninyo nga dili nami muhatag kung kamo nga mga anak ni Pidyo ang maningil sa among mga abangan sa yuta. Ha?
Kinsa ragod mo? Nga uwahi naman gani mo nagpuyo aning yuta. Mas nag-unamig puyo ining yuta kay ninyo. Maong angay unta nga kami ang maningil sa inyong abangan ining yuta. Nga dugong kamo ug usa pa. Patay na sila si Pidyo ug ang inyong inahan. Maong humana ang inyong termino sa pagpahimo sa mga abang ug bahin sa abot ining yuta. Ay, Jigger, nahihinay las imong sinultihan ha. Ibisag bayaw pataka. Digid ko mo ila kung ako na mga ginikanan ang hilab tandong. Kay dili ba guna tinuod mga silingan? Dili na tinuod. Girimit nilang mamagpapa ang mga abang ninyo ining yutaa. Kaya nga no, kita ka? Maong karon nga konsihan ako din sa itong barangay, ako na ang mubarog sa kinabagan. Putlon ko na ang inyong paghadhawd ining yutaa. Petisyonan mo na mo, aron mapapahawa mo din ining yutaa. Unsa? Nag-uulmi sa sitwasyon namo diri karon sa akong mga igsuon, kay petisyonan man kuno nila aron mapapahawa mi ining yutaa. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, ang akong mga ginikanan ang unang tikolekta sa mga abang ug kita sa abot ining yutaa. Di pagod nga angay nga kaming mga anak ang mupuli karon nga patay na sila. Ikaduhang pangutana, wala may problema ang tag-iya sa yuta namo. Kining mga nag-abang ang wa kauyon nga kami may puli kolekta sa ilang abang ug masuko panilngon kay masila kuno ang unang nagpuyo ining yutaa kay namo. Makareklamo bagod sila ana? Ikatulong pangutana, petisyonan ko namin nilang mapapahawa ining yutaa. Nabala kami kay konsihal sa barangay baya ning usa sa mga may reklamo. Makagamit ba gid siya sa iyang pagkakonsihal aron mapapahawa mi nila ining yutaa? Ikaupat o katapusan, tuig 1992 pa nga tigpaningil ang ako maginikanan sa mga abang ining yutaa. Kung mapapahawa gid mi, may bisan gamay ba ming madawat sa pagserbisyo sa among mga ginikanan ining yutaa sa pila na kakatuigan? Palihog, tabangi o tambagi ko, kini ang akong suliran, Anessa. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako today ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto legal. Of course, si Dr. Obra may muhatag og tambag sa mga punto medikal, no? Unya ay namo pagduha-duha ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ay mugkatingala no mga sukintig paminaw sa mga nag-follow, nag-like ug nagsubaybay nako sa ako ang Facebook account. I think nakahibalo mo no nga ni panaw ang ako ang pinalanggang inahan at 91 years old and mao na nga medyo wa ko ninyo napaminaw si Doc Obra ang inyong na paminaw ni aging simana lisod man no pamalandungon nga nawala na akong inahan pero mao man gyud ni ang cycle sa atong kinabuhi pero aning mga panahon na ako mapasalamaton kaayo nga naay mga pamilya, mga higala nga nagsuporta og nitabang nga mapagaan no ang amo ang kasing-kasing sa kasakit sa iyahang pagkawala usana ni ana ang DYHP no RMN Cebu nga station pinangulo ni Attorney Rufil Banyok. So mauna no pero salamat po no mga sukintig paminaw sa inyong pagsabot and salamat sad kaayo kang Dr. Obra sa iyahang pagsalo nga siya lang sa ang nihatag og tambag sa ato ang programa mintras amo panggipahimuta nga ako ang pinalanggang inahan. Magpasalamat sad ko sa staff no sa St. Peter's Memorial Chapel dinha sa Imos for really very for being very supportive no sa amo ang mga panginahanglanon ug pag-accommodate sa amo ang mga needs atong time nga gihaya nako ako ang mami no. Lisod oy, Pasko na baya pero kilakon ko. Sige lang, pero makamingaw gyud kaayos nga tanan pero kana magpabilin ta no mo na atong ingon nga ay gyud mo pagtuo nga kamuray na ay problema kay si Attorney Elaine no mga tingog inyong mapaminaw
kahanginan naapod na giagian. Ang importante magkaanam og kadako ang suliran, nagkaanam pug kadako ang ato ang pagsalig no sa ato ang Ginoo. Guys ha, og letter sender nato karong adlaw gikan sa Mahaplag, Leyte. Ang iyahang ngan atong tawgon sa pangalan nga si Anessa, hingkod ang iyahang pangidaron. Kabahin kini sa ilahang mga yuta nga gibantayan sa iyang mga ginikanan. Samtang buhi katumbuhi pa sila unya karon sila na lang mga anak ang nipuli no. So nabahin nasuta man to nato no, napaminaw nato sa drama kaganina. So muna ang mga pangutana, ang iyahang mga ginikanan ang unang tigkulikta sa mga abang ug kita sa abot ining yutaa. Di bagod nga angay nga kaming mga anak ang mupuli aron karon nga mga patay na sila. Now ang akong pangutana mauni, gi-consider ba mo nga saop anang yutaa or gipasagdan lang mo nga mutikad anang yutaa pero kamo man kay tigkulikta no sa abang pero depende na gyud sa tag-iya. You know, ang katungod sa usa ka tag-iya sa yuta ang kanang paggamit pag designate kung kinsay pwede or authorized representative para mangulikta sa abang. So magdepende gyud na kung unsay wishes sa tag-iya, kung kamo pa ba nga mga anak kay ang kana nga katungod di mangguna nato mapason no. So mahog nga gi-designate or gi-authorize ang inyong ginikanan sa pagkulikta ang katong kasabutan nila between sa tag-iya ug sa inyong ginikanan. Pagpanaw nila dili man na usa sa mga katungod nga pwedeng mapasa sa inyo unless naa na pud moy bag-ong kasabutan no sa tag-iya nga mutugot siya nga kamo na pud ang iyahang suguon para pagpanguliktaan na. Ikaduhang pangutana, wa ra may problema ang tag-iya sa yuta nila. Kining mga nag-abang ang wala kauyon nga sila'y nipuli pagkulikta sa ilang abang ug masuko paninglon kay masila kuno ang unang nagpuyo ining yutaa kaysa nila. Makareklamo bagod sila ana. Now kung may problema ang tag-iya sa yuta nga kamoy nangulikta o nya gitugot nya naapod kay dokumento nga gitagaan mog authority para pagpangulikta ana, ang kanang mga nag-abang wa pud nay mabuhat. Di pud na sila pwedeng musupak or muingon nga dili pwede. So akong suggestion, kung wa man gani mo'y written authority, pagkuha mo og SPA or written authority pirmado sa tag-iya sa yuta nga gitugutan mo or gi-authorize mo pagpangulikta aron wa nay daghang storya. Di na pud sila kapalag, di na pud sila kareklamo, di ba? Ikatulong pangutana, petisyonan kuno nila og mapapahawa ining yutaa. Nabala kami kay konsehal sa barangay baya ning usa sa mga nireklamo. Makagamit ba siya sa iyang pagkakonsehal aron pagpahawa, mapapahawa mi nila aning yutaa? Uy, equal raman mo kinsa man siya, di siya pwedeng manghawd, di po niya pwedeng magamit iyang gahom because that is usurpation, that is abuse of authority. The grounds na para matangtang siya no nga pwede nato siyang mapa-ombudsman. Equal footing mong tanan din ha ang makabuot kinsay pwedeng mupuyo, kinsay papahawaon, kinsay mangulikta. Di gyud kamo wa ni kinsa ninyong nag-abang nagpuyoan ang yutaa pwedeng manghawd. Dili ikaw, dili sila. Kibaw mo kinsa ang tag-iya ra in town si yuta. Kung ako'y tag-iya si yuta magkatawa ko nganong gaaway-away mo oy sa yutang dili inyo. Ngano mo okay ra mo? Upat og katapusang pangutana tuig 1992 pa nga tigpaningil ang akong mga ginikanan sa mga abang ining yutaa. Kung mapapahawa gyud mi, may bisan gamay ba ming madawat sa pagserbisyo sa among ginikanan. Kana wala pod. Wa ko kabaw no kung unsay arrangements ninyo, kung sweldado ba sila, naa ba sila commission or in lieu sa pagpaabang sa inyo ha. Kay kamoy nangulikta, libre ang inyong pagpuyo, magdepende gyud na siya. But what I know is that I don't think na amoy madawat pero out of the goodness of the heart sa tag-iya sa yuta, posible pod no nga matagaan mo maski gamay. Isip ka ng effort na lang ninyo kana kung okay pod nila. Pero kung moingon ka nga obligado, mamanduan ba nato sila, mapugos ba nato sila, the answer is no. Magdepende ko na sa inyong sabot mo na. Ningon ko nga para mahusay ni, mahilom po ng uban ninyong mga silingan nag-abang po din na. Anang yuta mas may pag makighusay ka, makiglingkod ka, sit down ka sa tag-iya, mangayo kag authority para di mo makontrahan, di pod ka palagtong uban nga ni kontra ninyo or nasuya baka da sila ninyo ha. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kay salamat
salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa to ang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. Handumanan sa kaawit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suging paminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong kaagi. Ako si Joy. Sa dili pa nako sugdan sa pagsayang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Maghihintay ako. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa na sayang kaagi karon? Mo kining sa kababay nga taga Pinamungahan, Cebu. Ang ito matatampo, nagdasangan nga Joy. Dagana sa mingi kumpra ni mama na ko eh. Hi, Joy. Uy, Hi. Bert, ikaw mo gaday na. Daghan ako ni mo gipamalit. Lagi, uy. Unsaon, nasuguan mo akong mama. Dungan na lang ta. Dungan lang ta pauli kay tabangan ti ka dana ng imong mga kinumpra. Ayaw lang, uy. Maikog na nimo. Ikog ba, oy? Wala may noong tagdilisilingan nga maikog pa man ka. Biyan bilang mga bugat yabe. Ako'y daan na. Salamat sa pagtabang nimo nako, Bert, ha? Okay, Doy. Ato na lang ko. Sige, Bert. Unya lalakaw, Bert. Mga unsa ta. Ayaw lang. Busog pa man ko. Salamat kayo. Ay, salamat in town. Nauman ako sa kong trabaho. Makagamit na ko sa kong cellphone. Oy, Joy. Di kay bisita, oy. Ato ba nga ni o? Kasi makibisita na ako. Hi, Joy. Abi, binakakin siya akong bisita, oy. Ikaw mong guday ni Bert. Wa ba ko makasamok ni Joy? Wa, oy. Wa nam sa ko'y trabaho. Biyaan sa tamo ha, aron magkasulti mong maayo. Sige nang. Nga na ding nasuroy mang kadinig kalit sa amo. Gilaay ko sa amo eh. Wa ko'y ka-istorya. Mao nga milaag lang ako din sa inyo. Mao ba? Kadiyot, Bert, ha? Andaman ikaw, juice. Ako rin may sigig storya diri, uy. Wa naman kay tingog-tingog. Ano di ka? Magulang ta ko'y gustong isulti ni mo, God. Ha? Unsa man na? Dili ka masuko? Dili, uy. Ang ano kinitaw na masuko man ko. Dili ka masuko kung ingnon ti ka nga love ti ka? Bert. Muna'y tinuod, Joy. Love ti ka. O karon lang ko makabaton o kaisog nga musulti ni mo ni ini. Kinahadlok magug kung masuko ka na ako. Kay silingan bayata. Bert. May chance ka ko ni mo, Joy? Wagit ko magtuo nga manguyab ka na ako, Bert, ay ako sa ning hunahon-naon ha. Okay ra, Joy. Nagkasabot man ko. Diga lang, makapaabot ko kung kano sa kamaluin ako. Uy, nanguyab di ay si Bert ni mo? O lagi, ma. Onya, nak. O sa may plano ni mo? Sugton ni mo? Wa pa ko may bauma, uy. Oh, kung ako'y imong pangutan-on, okay man sad na si Bert kay buotan man ang bataa. Ikaw lang kung may gugma ba kaniya.
Ang tinuod, ma. Gaan man sa akong buot niya? Aw, ikaw. Sugta. Tinuod, imo na kong gisugot. Albert, oyab na ta. Salamat kay Joy. Ngo, kunin mo pantusag dugay. Salamat kayo. Dali aras panahon sa? Walang hibawi nga mudagan na taglima ka buwan ang atong relasyon? Maoligi, paspas gid kayong dagan sa panahon. Pero, maulagi sab, wa pagi ko makakiss ni mo. Unya na lang ng kiss, good. Kung makasal na to. Natural lang mag-unang kiss ko. Uyabon ta. Bert. Sige na ba? Pag-kiss ako ba? Kadi utrabitaw. Sige na lang, uy. Pero sa aping raho. O, lagi. Sige na. Kiss na. Piyo nga sa imong mga mata. Ha? Nga nang ako mang piyungon. Piyo nga lang. Dili ko ganahan nga imo kong tanahon. Sige na lang, uy. Sige na. Kiss na kay ipiyong na ko. Oh, uy! Tikaso na, ay! Silip sungkot ka ni Kiss. Sige lang, good. Uyaw bitaw ta. Bert. Joy. Bert, gikakus sungkot ko ni mo. Pasag lang ko sa kong bato ni mo, Joy. Bert. Tinuo ko. May nahitabo na mo ni Bert. Unsa o naman lang kung mamabdos ko. Joy, nakabantay ko ni Murong ni aging mga adlaw ba nga luyahon ka? Naunsa man ka nakikipamati? Ha? Wa man ma. Kuwang lang ko sa tog. Dugay magud kong nakatog gabi Nakagitan ako nga salita. Maon na. Magsige magud mong padaan ang salida-salida sa inyong cellphone. Katugo niya sa'yo oy aron makabawi ng lawas nimo. Lain gid ang pamati sa akong lawas ta. Ug duha na ra makabukan gawa ko regla. Kuyawan ko inita. Magpalit ko pregnancy test B. Kinuo ko. Positive. Mabdos ko. Kinahanglan nga mahibaw si Bert ini. Mayo noon nga mabdos na ka? Nalipay ka nga mabdos ko, Bert. Kay makita naman niya ako sa kong liwat. O niya, sa may plano ni mo ron? Mag-ipon na lang ta. Dili ko ni mo pakaslan. Magpakasal ta, pero dili pa karon. Unya na kung makatigom na ta. Sa pagkakaroon, pag-ipon na una ta. Sige na lang, Aray! Dong Bert! Joy? Sakit kayo na kong tiyan, Dong! Ha? Uy, hala. May anak na tingali ka. Dali, dagon ka sa ospital. Noon sa man ka? Nga nang hupaw man ka? Naghuna-una lang ko, day ba? Duha na kabuk ang atong anak. Nagtubo ang atong mga anak. Nagkadako sa bang gasto na to. Onya, unsa may plano ni mo? Kuan nakoy kaila nga to sa Cebu ba? Nagtrabaho. Nya iya ko na kung tabangan nga makasud sa iya nga gitrabahoan. Dako-dako ra bang sweldo? Mao ba? Ulay. O, mananghiligan ta ko nimo nga manarbaho na lang ko sa Cebu. Aron nga may ikasuporta ko sa itong mga anak.
Sige dong. Salamat, day. Sige lang, day. Pagpadalan ko nimo kada sweldo nako. Sige dong. Og, amping biya dito ha. Oh, ikaw sab, day. Amping din ha. Nganong nisugot ka man in town, uy, nga malayo si Bert nimo. Nga naman da, ma. Syudad ko ng iyang adto, anak. Unya, toa dito ang tanang kahilayan. Naidaghang gwapa nga mga babae dito. Unsao naman lang kung matintal sa lain si Bert. Dili tingali na mahitabo, mauwi. Buotan si Bert, og mahal mi niya. Maayo lang unta. Hello, Day. Kumusta naman ka diha? Okay naman, dong. Nago ipadang ang kwarta karon. Kuhaw niya, ha? Sige, dong. Salamat kaayo. Ha? Dili ka magpadaron og kwarta? Hindi lang siya, Day. Nga naman, dong. Naapiki ko rin sa kwarta, Day. Kay tulura ka daw nga akong trabaho. Karong si manahagod. Mao ba? Sige lang, Day. Mabawi lang ko nimo sa sunod si manapohon. Sige, dong. Maayo kay nasuroy ka din, Joy. Nga naman da, ma? Ay, nak. Uwa ka ba'y nabalitaan bahin sa imong bana dito sa syudad? Wa man, ma. Nga na da ay? Naatay silingan nga dito gikan sa syudad. Iya ko nung nakitaan si Bert nga may kuyog nga babay og sweet kuno kaayo. Unsa? Ayaw pagtuwa na, we. Bert. Ano nga ako kataw ng buhaton, ha? Naaman mo nga akong pamilya. Hinaot pa unta, Bert. Joy, kung unsa may mo mandungog ang mga tabi-tabi diha batok na ko, ayaw pagtuwa na. Kaya dili kin may tabuk ang binuang ko nimo. Salamat, dong. Pila naman kasi man ang nakalapay. Uwa naman magpadagkwarta si Bert. Og dili sa makontak yung cellphone. Akong ibili ni mama ang mga bata. Adtoon ako si Bert sa iyong trabahoan. Wa naman si Bert magtrabaho din ni ma'am. Ha? Hain madiron si Bert, sir. Nilargam do siya Manila, ma'am. Kauban siyang uyab. Unsa? May uyab si Bert? O, ma'am. Dugay naman to niyang uyab, ma'am. Og yun lang ko si Bert, og trabaho din niya sa among kumpanya, kay ato na kuno to sila sa Manila manarbaho. Kinuo ko. Kung mauna, gabiyaan na din ko ni Bert. Yakapin mo ako at muli mong hagkan bago ka lumisan. Ingon sa nidat og nako ang kalibutan sa kunasayran nga gibiyaan mi ni Bert og niuban siya sa laing babay. Kanimo, Bert? Kung namati ka man karon, nagpaabot gihapon mi sa imong pagbalik. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Maugtad ang mga higalang kaagi ni Joy nga taga Pinamungahan, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagalahan, maghihintay ako. Maghihintay ako. Ang mong kaagi gibata no doa sa radyo ni Ricky Persuelo Garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala o mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papadaw. Sa inyong nakalenlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kahawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kahawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City.
O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.